Ang unang pagbasa karong adlaw naghisgot pod mahitungod kang Naaman nga usa ka sanlahon dili kabahin sa piniling katawhan sa Dios. Apan midangop siya sa propeta sa Dios nga si Eliseo og siya naayo. In the beginning there was a resistance in the side of Naaman, kay patundog-tunlobon siya 7 times dito sa suba sa Jordan. Namingon siya nga, mas nindot pa man tong mga suba dito sa amo sa Ehipto, unya dinhi at kaning suba sa Jordan. Murag iyang gi-lockdown niya ang command sa propeta. Apan mingon ang iyang servant, "Boss, sunda lang gud nang giingon sa propeta, basin diig na epekto ana." Og misunod siya bisan kontra gusto. Apan after sa iyang ikapito nga pagtunlob dito, naayo man siya. Human tunlob-tunlob siyang kaugalingon ba? Naayo man siya. Ang iyang panit, nahimo bang sama sa panit sa usa ka bata, pagkanindot. Og pasalamat siya ngadto sa propeta sa Dios. Moingon ta nga ang kaluoy sa Ginoo dili siya nakulong sa usa ka matang sa tao. So God's mercy, God's healing transcends our races. So transcends, mulabang dili lamang alang sa usa ka katawhan kundi alang di ay sa tanan. So kanang unang pagbasa naglarawan ka nato nga the blessings of God is not exclusively for all of us, kundili alang usab sa tanan, bisan dili sakop sa atong simbahan, bisan dili sakop sa atong nasod, bisan dili Pilipino, bisan dili Israelita. Ang panalangin sa Dios masinati sa tanan nga nagkinahanglan og miila sa Dios. So kumao ni minganta nga ang atong Dios is a generous God, nga ang iyang kamanggiluyon, kamanggihatago niya dili bounded in the boundary of race, political affiliation, country boundary, kundili ang iyang kaluoy, ang iyang kamanggihatagon is worldwide. Bisan asa makasinati ang katawhan sa panalangin sa Dios. Karon kining maong attitude of God, kining iyang pagkamanggihatagon, iyang gipakita finally diha sa pagluwas ni Jesus kanato. Jesus came, He died for all of us, og mao kini ang iyang buot nga ipasangyaw sa tibuok kalibutan. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Panglakaw kamo sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan, og isangyaw ang maayong balita." Unya himuon ang tanang tawo nga iyang mga tinun-an, pinaagi sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, unya tudluan sila sa pagtuman sa tanan nga iyang gisugo. So pagabot sa New Testament, kanang initial revelation of the inner characteristic of God, kanang iyang pagkamanggihatagon nga it is universal, iyang ipakita sa hingpit diha sa kamatayon sa iyang anak. Na ang kamatayon sa iyang anak is forgiving all of us. Ang kamatayon sa iyang anak, saving all of us. Ang kamatayon sa iyang anak should be proclaimed worldwide aron ang tanang tao makaamgo unsa kadako ang pagmahal sa Dios kanato. Mao nga si San Pablo, human siya makabig sa pagkamagtutuo sa Ginoo, naningkamot siya sa paglawig, pagmisyon aron sa pagsangyaw kang Jesus. Og niining maong tahas niya, siya makasinati og pagkabilanggo, makasinati og mga kanang shipwreck, makasinati nga siya giguyod sa kalsada, gibunog ug uban pa. Apan mingon si San Pablo, "Ako bisan binilanggo magpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita tungod kay ang pulong sa Dios dili binilanggo." Mao nga si San Pablo
bisan siya na bilanggo, na aspresuhan, gasigi siya og sulat og mga letters. No, siya sulat og mga letters mo nang we have 13 letters of Saint Paul diha sa New Testament mo ni atong kasagaran nga atong mabasahon. So kana siya mingon si San Pablo nga ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa piniriso o wala mapriso, ako magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mingon siya kang Timoteo, proclaim the word of God in season and out of season. Kay ang pulong sa Ginoo dili limitado sa usa ka panahon, kundi it is the whole year round. Na kumao ni atong tan-awon nga ang kamaayo sa Ginoo ato yung ipadayag. Ang iyang pagkamanggihatagon nga atong nasinati ato gyud ipaambit. Unya tanaw na to nga let your life become, no? Let your life become a visible expression of gratitude. Now, mao ni sa gospel karon nga dunay napulo ka mga sanlahon. Adto sila kang Hesus. Unya tuar sa layo kay sa balaod sa mga sanlahon dili man mopaduol ang gisanla ngadto sa nibisan kinsang tawo. Dito sila unya misinggit sila. Jesus magtutudlo, kaluy iintawon kami. Nadungog ni Jesus ang ilang tawag sa pakiluoy o pakitabang. Unya mingon si Jesus, lakaw kamo, pahiling kamo sa mga pari. Kay ang mga pari mao man ang authority to examine physically, to proclaim or declare nga ikaw may sanla o ikaw naayo na sa maong sakit. So, adto sila padong sa templo kay adto man ito mga pari nagpuyo. Karon, samtang na sila sa dalan pa, silang tanan nangaayo. O kay silang tanan nakasinati sa kaayuhan sa Dios nga ilang nasinati natangtang ang ilang balatian. Usa ra gyud nakahinumdom pagbalik. Wa siya mo padayon pag-adto, giuna niya ang pagpasalamat sa Dios. No, wa siya mo padayon didto, unya mibalik siya, niluhod sa tubangan ni Jesus, nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog, unya pagkahuman nagpasalamat sa kang Jesus tungod sa iyang nasinati nga kaayuhan. Mingon si Jesus, di ba na po man to kabuok tong nangaayo? Asa man tong siyam? Gipangita sa Ginoo ang siyam. So mga igsuon, atong tan-awon nga kung gikan sa first reading, ang kamangkiluyon, ang kamaayo sa Ginoo masinati dili lamang sa usa ka katawhan kundi sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Og buot niya nga isangyaw kini. Og si San Pablo na ning kamot sa pagsangyaw, hangtod karon si San Pablo gasangyaw lang gihapon. Nganuman ato man gibasa ang iyang suwat. Ato man gibasa ang iyang mga sulat diya sa balaang kasulatan. So when we read the letters of Saint Paul, Paul continued to proclaim the good news about Jesus. Unya karon, yung sa nga, the proclamation should be in all seasons. Kay ang pulong sa Ginoo dili binilanggo, dili ginapos. Busa ang makaambit sa kanang kasinatian sa pagkamaayo sa Ginoo, kinahanglan dili masakit og ango-ango. Mahibaw nga magpasalamat sa Dios. Mao na nga pag-abot sa gospel, mingon ang Ginoo, di ba siya na po man to kabuok ang nangaayo, asa man ang siyam. So mga igsuon, kanibitong cultivation of the characteristic or the attitude, cultivating the culture of gratitude. Kanang magpasalamat. Gratitude is not just simply saying thank you. But gratitude, the best expression of gratitude is your own life. What happened to you? Usa may nahitabo nimo after you experience the great blessings of God? Usay nahitabo nimo? Doon na ba something that has changed in you? Ang imo bang panglawas na ayo man, apan ang imong pagkaikaw na ayo ba usab?
So ang ipangita nga kanang form of expressions of our gratitude is not just simply words, but it is simply that you become a testimony of God's generosity, that you become a testimony of God's goodness. And how do we do that? We live a kind of life pleasing to God. How do we live a life pleasing to God? Let us return to the moral law. Unsa may naas moral law? Remember the 10 Commandments. These are the moral laws given by God. Ing ani pagpuyo, unya, these 10 Commandments sum up, summarized by Jesus into 2, love of God and love of neighbor. Unya kung mauni ang atong mapuy-an o mauni atong paningkamutan sa pagpuyo, then ang kanser sa nasod sa Pilipinas, ang sanla sa nasod sa Pilipinas, ug uban pang balatian sa nasod, hinay-hinay nga masulbad o hinay-hinay nga maayo. Karon sa atong nasod, adunay stage 5 cancer. O kining maong cancer, gitawag the cancer of corruption. Ang dato, mangawat sa kabus. Imbis ang kabus untana, mangawat sa mga dato. Ang dato, maunay nangawat sa kabus. It is a cancer. Kay anuman na ana sa sistema sa Pilipinas, ang korupsyon. Unya, nganong ingon ani, tungod kay ang atong political election nahimong paid election, nabayran man ta, og nakapili ta tungod kay dako kag nadawat. Wala ta nakapili og arang-arang. Kung tang paras ukay-ukay baon ta na nga mamili gyud kag maayo, mangili gyud ka na, mangili kag barato, sa ukay-ukay di ba? Mili kag barato kani. Una di ta kay mo pa mga kuan, mga mahalon kay way kwarta na. Pero pagabot sa election, mangita man ta kay say mahal muhatag, taas muhatag, mao ni hinungdan, mao ni resulta busa kinahanglan nga maang mataon ta pud ta ani. Kay ang kanser sa nasod dili matambalan hangtod ang katawhan mahigmata sa atong dili maayo nga buhat, labi na panahon sa piniliay. So, mga igsuon, kining cancer sa atong nasod, kining gitawag nga corruption. Katong tanaw na, ang Ginoo manggihatagon sa tanan, the immediate response should be gratefulness to God. And how can corruption become an expression of gratefulness to God? Ingon ang commandment sa Ginoo, remember your 10 commandments. So, ingon sa Ginoo, ayaw pangawat. Kana nga commandment dili na alang ras mga kabus. Kana nga commandment particularly unta alang sa mga dato. Kay ang nahitabo gud karon dili naman ang kabus ang mangawat, ang dato naman mao'y mangawas. O ang kawatan sa dato, dili ra ba isig ka dato, kundili ang kabus nga mao'y tighatag kada adlaw og tax sa gobyerno. Mao ni nahitabo. Sanla sa nasod nga Pilipinhon, sanla sa atong katilingban, masulbad kung ang katawhan mahigmata o sa ilang pagkahigmata mobalik sa Ginoo. Ang tanang matang sa sakit, physical, spiritual, societal nga mga sakit, adunay kaayuhan. Asa balik sa Ginoo. Mo nang we must pray for conversion. Not only conversion of our politicians who are involved in these corruption forms, but conversion for all of us. Nganuman, tungod kay ang atong kanang kuan, ang ato bitong identification, kay we defend even if they had committed a lot of mistakes, we defend them. Mao na karang wa gyud pag-uswag ang nasod kung ang atong allegiance to our political system is gitawag ta nga kanang mga patronage politics.
Gitawag ta og kana mga supporter ko, bahalag magkinaunsa, bahalag nakasana. Ang sala dili dependihan, ang sala hinulsulan. So mga kaigsuunan sa atong nasod, mao ni ang panghitabo. So ang nakasinati sa grasyas Ginoo sa iyang kamanggihatagon kaayo, mapasalamaton sa Ginoo. Og Filipino culture, kung may kag magpasalamat kas Ginoo, unsa may ekspresyon sa mga Pinoy? Sharing. Expression sa mga Pinoy, basta magpasalamat kani ka, na kay nadawat sa Ginoo mga grasya nimo. Ang kasagaran sa mga Pinoy, maghikay-hikay, mag-inom-inom ginagmay, o na kaon-kaon, sum-sum-sum-sum, manawag sa silingan, manawag sa barkada, kay magpasalamat sila kay, graduate akong anak, uy kanang nakapasar ko sa exam, o ganito, pasalamat ba? So, ang ato ding gratitude sa mga Pinoy, nahimo nga express in this way. We become generous, we become a sharer to other people. Mahimong mapaambiton, mahimong manggihatagon ngadto sa uban. So nindot kaayo na nga kanang atong kultura kina iyang Pilipino, mauna ang mahimo nga mukaylap sa atong katilingban nga ang atong pagka mapasalamaton sa Ginoo is always expressed in an act of mercy, an act of sharing, an act of caring, especially karon sa atong panahon daghan tag mga katalagman. Salamat tas Ginoo kay hinay-hinay ra atong uyog dinhi. Pero samtang nagpasalamat tas Ginoo, ang atong gratitude will be expressed into a kind of sharing, a kind of caring. Mao na bitaw nga naningkamot ta nga makarispan bisan ginagmay sa atong mga igsuon sa north. After dito naa na po'y Davao, after sa Davao ta na po'y Sambales, guban pa. Mga kaigsuunan, something to give thanks to the Lord tungod kay kita ni ata dinhi hinayrang ato. Apan ang atong gratitude must be expressed in caring and sharing. Nindot unta na pod nga ingon ani unya, one way of caring and sharing for those involved in corruption, return the money to the people. Continue the projects nga wala mahuman o katong mga ghost projects should be started now. Mao na ba nga nindot kayo nga mao ni ang expression, so ang expressions aning mga kuan sige tag kining investigar unya kining mga kuan mga kontraktor mga engineer nga taga-asa na dapita o kini ato mga politicians nga naga-involved nindot unta nga ang atong gratitude maipakita una diha sa atong caring and sharing. Karon kay nagkinahanglan ang atong nasod tungod daghan kaayo og kanang kuan calamities, nindot unta na nga kaning matauhan ba ning mga tawhana, ibalik ang ilang mga nakawat nga kwarta sa nasod, ibalik ihatag sa kabus, kay aron ang kabus makapahimulos sa kwarta nga gikan sa kabus. Ang dato di naman na agud mapatay sa kagutom, ang kabus mapasmo sa kagutom, apan ang dato bisan pa og kanang the whole year round busog gyud na sila tungod kay daghan sila kwarta. Ang kabus mag-ilaid kay musaka na pud ang palaliton, musaka na pud ang gasolina, musaka na pud tanan, ang haytra nato ang wa musaka. Mao ni siya na mao tan-aw na to nga nindot kaayo nga a form of expressions. Mao ni atong iampo ba nga kani unta ng mga na-involved. So of course, conversion of the heart. Apil taan ang conversion of the heart kay kanang bitong dili ta magpakabana. We are giving them a go signal. Proceed. No. Our silence, we must break out from our silence and then speak up. When we speak up, we do not condemn the person. We condemn the evil act. And we pray for the conversion of the person, including us. We pray that we can break out from our silence, our societal silence. Because of this societal silence, there is the societal evil, the evil of corruption.
Manindog itang tanan ug ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo